Sakay ka na nung balay. Nagsige kog paabot nimo. Apaso nung tati ka kay si tatay sig pangita nimo. Ay isog ista na ikaw rig kontrahan. Saan man niyo siya oy? Ako'y pirmiyaw-yawan ni tatay da. Ay, dito ko lang doon si Bio, kaya nanig istoryahan. Manom di ay. Balian lagi siya laing balay lagi. Hindi siya ganahan din balaya oh. Kamay daw kuno. Bawa ka tatay artikistan man. Ay, mas tatay ni mo. Ano tug ah. Stilahan na sa nas tatay ni mo eh. Mamalim bitaw tas bagong bahay nga gipatuko di Sir Marlon. Di ba siya kahuwat? Di lagi siya ganahan din he. Oo ka ng tatay. Mamalim tas bagong bahay. Di lagi siya dito. Kaya wa pa kuno na human. Ganahan di ka mo po yung balay. Wa pa na human to eh. Kamay naman ako itong kuwang. Ang bungbong naman sa mayawanan. Hinaya mong tingog kay mas tatay na tug. Si bungbong na human. Ganahan kung matuog ka dito. Kita. Ay, mitras tanto eh. Adto lang sa tamatog sa mayabukan. May ito kaya daw na kumpleto tos bungbong. Yang bongbong sa atop. Oo, dahil no. Dito ta mga tug. Basa kay ta sa uwan. Kung mag-uwan. Kung mamalim tas mayawanan. Kaya na may atop. Pero wala'y bungbong. Pas kang hasula. Ano ni undang man si Sir Marlon na gasto, anak? Ay, pabuto na to eh. Kaya maikog ko sige pagasto. Anong maikog man ka? Nagisaad man na ni Sir Marlon kang tatay. Napatukuran migbay. Kita eh. Kaya ito na pabuto na eh. Kanos ano niya ipahuman. Kung saon sa to si Carlos God. Abi kay gibayra naman ni Sir Marlon. Awa na mo tunga. Na, ningon ba si tatay ay? Basta di mahuman ang balay. Kay bawion ko niya. Ha? Pwede bawi niya. Bawion yun. Nga di na mahimo. Anong di man? Ano di man mahimo? Ang inyong gisaad, inyong natuman. So walay arang ni tatay kung iya kong bawion. Ay, di na maglalay sa nalak ko eh. Adtoon ako si Noy Carlos para ipahuman yun ang bahay. Para mahuman din na. Para may samok. Bulakaw sa kuha. Asa man sad ka? Isugo ko doon si Bio. Nga pakuhaon ko mga batanon. Para ipuno atong magkigubat sa mga kidnapper. Ani lang ka. Adiyo pero balik dito ko dayon. Ay pagdugay ha. Amping. Adoy, di man sa gadinhi. Ambay ko eh. Pabalhin man kong tatay. Kunya, ako nga sa nimo. Uli sa diri sa Blackie. Uli sa gidagang kay trabaho ulo na mag-akong kana. Uli sa diri. Hindi mag-ipunay ko eh. Ako rin sila batayan ang sa akin na yun. Kung gusto gusto mo sa diri na mag-akong kana nila. Uli sa dito. Ikaw gawato yun eh. Mahalon ba ng mga sanduna? Uli ha, uli. Maghat ko nimo sa bahay, pauli. Ako jay gansin. Masok ko ka. Malaglit. Sinuod ka trato yun sila. Si Dinsyo may magisultihan? Oo, ako siya gingan. Pero naingon siya sir nga. Dili ko na tinuod. Si di tinood. Kaya ba siya nga si Helen mismo ni Angkod nga may relasyon sila sa bunay? Naingon akong gingan sir. Naingon siya nga. Iya po nung ibistigahon. Tidak. Kasi bunay. Kapagbuang na siyang tuntong. Ura sa gawa. Sagdi lang sir. Kaya akong paningkamutan nga masayra ng kamaturan. Sa pagkakaroon, wapay klaro. Pero nangusog man to si Nidincio sir. Nga mag-investigar dyan ko no siya.
Basta kay may angkon si Hilin. Matod niya, may relasyon silang buni. Maunsag malansis tog dili. Basta kay kung mituo ko. Tayo ang nasuot na rin sila. Dagan din rin. Mabitaw. Sakto lang. Huwag mo ay. Yatar ba'y daan akong armas? Mura na utang tong tao, sir. Amay laman. Muna ikaw to'y ay kumpiyansa. Di na ni Mayo nga itong dapit. Nanay nakasuot nga. Mga surbahis. Mao lagi. May ka, sir, kaya naman kay armas. Ako, wadi ko'y armas. Ay, kabla ka. Ako inos papa. Nga patagan ka. Kaya yung armas, sir. Ay, sus, ikaw na kasi itong armas. Makisaling na imong armas. Ang isa pa man. Isog pa kuno ka kay kanina. Si Flor may mong gatubang. Ano man ka? Isog. Ingon si Flor. Imong gatubang siya nga. Nagyaw-yaw. Unsan man taong kang tawanak ay? Wa ko mangisog. Nangutana lang ko, Sa may pangutan na. si Marlon manggod, nasuko manggod. Kay ni Angkol man silin nga trato kuno sila si Buni. Nya unsa taman na na. Ikaw may usaon. Ni bo man ta tay ka nga trato sila silin. Ngano ang kamusulti nako? Nya tinuoray din nga trato sila si Hilin ug si Bune. Na Angkol lagi kuno si Hilin. Ay Dinsyo. Si Hilin may patubag ga ana. Kay ni angkon man ka siya. Nakita may mabasol ana. Unsa may labot na to ana? Nga sila may nagkasabot. Watay labot ano eh. Tila ni mo munday. Unsa na masad? Pagkawag ni may panglantaw oy. Ako'y panglantaw, gibalin nimo. Ikaw may panglantaw, ngano ipugos man gyud nimo imong gusto. Ug nakasilabo sila, unsa may labot na to? Hilom na diabe? Tila ni mo munday oy. Ako naman taon imong gibasol. Labihan gan akong paningkamot nga maduol ta sa ato agawon. Kaya ro maduol ta sa kabuhong. Hilom jay. Dili kaayuhan ang tumuli mo na to. Kundi kaalautan. Bitaw, kalautan bitaw. Mamaya gusto nimo sigutan. Subakan nagkamunggay. Oh, Subakan og bodbulinaw. Mao gani mo na imong tumong. Kay Bitaw. karon kama inasal unsa pa imong gusto. Gusto mo ka atong nagibula na sepulturero. ka sa subak nimo nga tag sa kabok, buhat bulinaw. Oo, kay gusto mo ka sa pultorero kay siging latag bukom. Problema Bukong na smitiryo. Dili na imong problema. Problema na mo hilin. Bitaw, Bitaw. kita puti paninguha nato. Oh, kay mo na huna madato man kag dali, dili hinaguan. Oy, Helen. Mereka dah, jaga kot. Ano man tay? Dia ke sabak ya. Sinood ha, paglimo-limo ha. Sa may ako itog ani mo tay nga, o mo ko'y gilimod ni mo. Tato mo kuno mas boni. Tayo uy, gisanong-sanong rato na ko Sir Marlon uy. Kay samok manggug kayo. Ni ay bay, di gud siya ganahan, kay adto gud siya ganahan mag-istoryas gawas. Ang gusto mo guna ng Sir Marlon dai, ngaway makadungog. Tay, di lagi nakatarungan, tay. Kay kung tinud-anay man ka na iya, nga naman dig na makadungog. Di problema uy. Pero dai, kaya mahimo nga magbuhat kag mga lances. Kay siguro mo jud ko nga matuog gid mo Sir Marlon ba? Ay da, bahalag mo tuo siya, tay. Pero mas maayo noon. Para di na siya magsigsamok-samok na ako. Kapoy kay magsigatang-atang na to des gawas. Sa man, tato gyud mas boni dai. Ha? O man taon na manguyabs bonin ako, tay. Uy, Di sulti ko tinuod. wa lagi. O karon, bakoy ato imong gisulti ni Sir Marlon. Madi mo tatos boni. Di koy. Nang sa man taon na mo dai nga ito ora ba taon to Sir Marlon?
So may gusto nimo mapapahaon ta niya diri? Ha? Sus, kapila na gitaw na ako gisulti nimo. Di siya angay mga away tay, uy. Bisag kung sa pay ako isulti, di na siya angay masuko. Wait, ang kinabuhi eh. Ano na arago day ha? Tuwa taong ta nagsalig nila. Gisilduhan ko, gipapuyo pa ta diri nga way abang-abang. Gipauma pag yun. Unsa pa may imo ana? Bahala yung taon na sila tay, uy. Ilaman ng yuta, di way arang nila. Ala, sa si Pato. Ano sa may gusto nimo? Ha? May gani pa kay nakalingi mi. No? Mo tong nakita na ko ang tao nga kusog kay midagan palayo. Akong gipagukod ni Matoy. Pero mao lagi. Tirti kusugang midagan tawhana. Wa mapsi Matoy. Amo na gitong tautan da tao. Kinanglan ang kaning mga tao na to, pirmi gini sila pahimagnuan na, magbantay yun. Mao lagi. Mao gila. Unya, nasiga po ng mga batanon. Labi na gina mga tanod. Napaningwao yun nila. Napadakpan yun ang mga tulisan. Kanang mga dautan tao na nisuod na din sa tunga sinta. Aw hinoon, naglihok man na sila tanan pa. Kinanglan, purilon yun ang mga tawhana. O labing maayo, na madakpan silang buhi. Aron mga hibawaan na to, kung unsa ilang motibo, ano yung kasamok-samok na sila doon sa atong yuta. Pero ang akong gikahibot pa ba? Nganong ang duha ka sepulturero man ang gidumtan sa mga tulisan? Libo gi ko ani. Unay wa na kung may istorya na. Kinsa pa na sila? Si Bonnie ug si Simon. Husto. Ug daghan pa yung kung nadungog na istorya bahin nila. Ug kay bulungan kay ni pano? Kay bawo ka kusa. Kaduha na kuno na sila kay gayon nga gipamusil. Pero wa gyud dutlis bala. Ang ang tawa na. Suguan na si Matoy ha. Kaya atuan na sila. Sabi nga, hindi na gusto ko magpag-istorya nila. Tingnan tong banang dito. Nga di na tamangita dito. Siya lang dito, kita balik na din eh. Ayutoy, uy. Sa iyo! Mutubad yung kaniya dito? Bisag huot kayo? Iya man kuno to ipahumentay katong gisaad ni Sir Marlon katong gitukod na balay para nato. Unya, mahuman to dayon. Nga dako pa man kay itong trabaho ni Inday. Ang kusina, wa pa'y atop. Unya, ang hawanan, wa pa'y bongbong. Unya ka mga tasbitin. Tatay, uy. Papadali lagi tong Matoy, tay. Karong gabi una, adto lang sa tatog. Niingon si Matoy nako na sigurado na mahuma na ugma. Labad ba sa uoy? Sulbad na. Sulbad na. Kung sa'y sulbad, sweet. Oh, sulbad na ang bay. Oy, kay patrabaho na to nako. Tulo ka mong nagtrabaho, ipaspasan to nilang John Dave, ni Tatay Leon, o ni Carlos. O niya karong gabi pwede na ta mga tugad to. Unya, ang kusina, yata na. O gyapta na. Gyapta nagsulirap. Unsa? Unyag mo uwan do. Di na mo to. Aso di na tumutuo tayo Bagga kay katop tay. 7 kasapaw. Ah, galingan, sweet. Ay. No loving. We have plenty of problems. Na maglabing-labing mo? Unya dudong. Ang bongbong. Oh, kunay problema ang bongbong tay. Gibongbonga na. Og dahon sa biga. Uy! Daw sa biga! Masa ko'y tayo ligo na daw sa bigay taon, uy! Na tong panday dito, ha? Nga kinahanglan, ligunon yun nimo, ay tawa, ligunon to nimo ang imong balay nga gipahimo. Kanang dunay atop dili sa lirap, ang kusina,
Katong duray bongbong nga dili kanang dahon sa biga. Ha? Uy, atuman ako! Atuman ako! Uy, di ko matog dito kumplito. Timani ha! Che! Uy, hindi na to tiwason ay para hindi siya matugid to. Unsa?